Hi guys, good morning. Ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Diyan karon day guys. Kay gitagaan man ko ni manang hilin og mga banda di ah. Ang isang ikabit karon diya magkuha sa ko kahoy dito sa babaw. Ano siyang ikabit dari ang ihilira kay makauli po kog buhol kasi bagdala po kog ngani guys kay na may dahang ngani dito sa buhol nga mga igagaw wa pa ko nakaadto. Masilog maka kuan ko dito guys. Ato na ko ibabaw guys, magkuha ko og kuan kahoy ng tugsukan sa baghang pabo. Guys mo sa kami dari guys kay mangita mi og kahoy ja kawan hang pag umanggan ya. Umanggas ang bana. Ganahan ko og katong ipil-ipil kay mabuhi. Ang di mamatay ag kahoy ba itugsok mabuhi man ang ipil-ipil. Halawa may ipil-ipil bi. Nahurot naman og pamutol. Mangita ko guys og kana nga tumba na. Kanina ah. Kay bawal ra mamutulog kahoy pero kanang kuhaon guys. Kanang natumba na. Dali bi. Guys, nakakuha na ko. Terus bayan na nagabsin. Ayun pala. Na guys, nakakuha na ko. Kabilat-bilat ako na rin, kabilat-bilat na. Harang ning gabsun dito ay nag-abot. Diyan na po ko'y nagihatag si Julie nga ako na hang itanom ron kay labong ning uwan. Makinig ka din guys among agihan. Among kahuyanan sa una. Hindi bibi matusok ka na sundang biya. Pwedeng dado na si Crystal dari kay dito makahibaw mo sa kag mga ingani na ah. Karabing ka makilid na ah. Madlik na sa unang gidada sa unang kamang-kamang hapang ba. Kay nananumig mais diya sa una sa babaw. Hindi na sa pwedeng kuan. Ay. Ani paligid bi. Guys, nakakuha na ko duha ka bukahan ni sang gabsun. Magbura ni kay hang ipakuan sa juta ag banda. Daghang prinsesa, good morning nak. Ay kay mamahaw na ta. Good morning. Hi guys, good morning. Hi guys, kay narawid hang gwapa kuno ka. Gwapa day ka? Ay. Salamat po sa minugap. Ni gwapa jud day ka tinuod. Wala ko ba lang? No guys, ang ipaningat kog taman. Gwapa na lang. Salamat inyong tanan guys sa inyong pag BIBI. DBI, salamat sa inyong pag
kuan sa akong anak nga gwapa di kuno siya. Uy. Ang tawag sa godi kuno ka gwapa niya nagiro. Okay. Mga mahaw na ta kay maggabas ko. Pwede dito mag trabaho sa mga laki, pwede po sa body. Mga gabas-gabas. Wala. Tawa man nag-panday. Otro. Siya naman guys, kaya nagpanday dito. Ako internet wala. Sina, mana. Diyan na guys, nakabait na na. Ja, salamat kadto manang hilin ja, nagbalik na puhon diha manang hilin kanang tagay na pud ko kay ako ning puno na dito dapit guys ha ning buhatangan og butangan na ni tanan diri og mga ingani guys, manguliksyon ko dito sa Bohol. Jahan isang atupan darig kuan kay rong di madaot. Kay man na po niyang goals ron 2022, manguliksyon ko og mga banda. Ja, salamat kaadto dani sa ni hatag si manang hilin. Hey guys, nakahuman na jud ko og tanong sang banda. Ja. Kapang laban na pud ko, ja naglipstick ko guys. Kay ga TikTok ko. Kay dugay na ko makapag-TikTok. So nag-TikTok ko guys, lingaw-lingaw pawa sa kamingaw og street, pawa sa stress. Para dugang kay samutag katiguang og magsitag nahanas mga problema. Nag-TikTok ko guys. Diyan nakapanglaban na pud ang prinsesa nang labay jarap mong masini lagi panglabahan. Diyan daghan ka kog labanan katong mga bedsheet ang ipanglabahan. Mga kortina nang laba pud ko guys. Kay ang hinluan tanan agbay kay sa kadwa pa to na hinlu eh. Ang hinluan dito das before mag New Year pag uli na sa Bohol. Diyan mingawa dari.
sa dagat arang kamingaw. Kung madenggan ni mo dari mga kasikas sa balud sa dagat. Nga mga to guys, daghang kadong salamat na inyong tanan guys kay nakaabot na jud ko og 3K subscribe. Sa tanan mga ning bag-ong ni subscribe, salamat ninyong tanan kay dako na jud makatabang na guys. Palihog lang po ko ninyong sa wa pa naka-subscribe, palihog lang po ko subscribe sa bag-ong mo sa ahang channel kay magina nasudlan naman inahan ning pag vlog so aha na din ning tumanon kada adlaw kay mao ni gusto sa amahan nga pag vlog lay kuno ko wala siya sige na sa punta na sa bul kay ang amahan na ron si Tay Ariston grabe na siya kakuan kanang sipukon na kadto sa utok baka utok ba kay murag nanguan siya sa jahang pagkabuta karon pura na siya kanang na gipuan na siguro sa nga di siya makakita mo nang east kuan siya gahapon guys nanawag man kung dito kay sinanay nanawag man na kada adlaw man na sa manawag kay dyan laging gipatawgan si Terry kay girantan lagi ito gahapon suba po ni mga iro saba kayo mga iro dari guys wala ko dari sa kuan nga lingkod ko kay dapis dagat wa ko kadto mo sa dagat kay saba pagbawd sa dagat dyan guys kay na may ning message na hangahapon nga bubalik kuno kog buhol sa kunoy mo pamasahe na sa balak man jud ko mobalik dito guys kay naman ko yung mga tulumanon dito pod nga alagaan lagi na sa nanay bawi ko habang napa sila kabawi lamang pugkog ako sa mo ati Manila so siguro guys mga next week ug walay mga low pressure mo ko na man ko no hindi ko makalarga og na low pressure kay mahadlok lagi ko plano dyan na nga mabalik dito kay haraman dyan gihatod si Jindari yung plano dyan dito sa kabuan ko dito nga mag si kaso nila sa tayong nanay madal naman po nga di pa ipod sila nga makapahuay-huway po sa nanay bag lihag sa kusina pahuay po siya buwang tatay kay wala gina di na makakita dala ko yung mga kahoy pa dito guys nga wapan magujud hapatong gujuron kay hang tambakan lagi sila nagkahoy biglo ko ni uli dari sa ugma guys mga ahoy mapugudari kaya nung napod sila masugnod mga ahoy ko to si babaw kaya mo to guys ang balikan din yung tanan daghang kayong salamat yung tanan saan man mo sa lupalok sa kalibutan karon nanitanaw din sa hang video salamat ug amping tang tanan ja malagi to nga nakaabot na ko og 3K di ko magdahom guys nga makaabot ko og 3K kay wala ginawa may kuan nagahang video di kadyo parehemplo rami nga jokir siguro maanad ako sa kulugan dyan guys joker mapug ko was camera pero mawalan ko makipag-joke ninyo bitaw guys kay lipstick lagi ko kay tiktok ko. See you next vlog guys.